Pag makuha na ko yung barahan, ako yung 500 ha? 500. Seryoso, dalawa ha? 0.1 card. Ano eh? Kana, sige, kayo patanong sila ha? Okay, ha, mo ni siya ha. Oh, sige ha. Dua ka joker, na isa ka barang lutaw, mambak siya dari. Look! 1,000 generon. Okay, ready na mo? Hello! Yo, what's up sa inyo mga boss no? Karon ako'y kauban diri nga magician. Ako'y kauban diri nga magician. Ambot lang og magician ba yun ni siya? Ano na to kung say kaya niya nga i-magic ug ma-impress ba ta? Let's see. Kani siya unsa may kuan ni? So, magic, normal cards. Pwede siya pang tungit, pwede siya pang first tray. Normal cards lang siya. Pwede mo siya shuffle para walay daya. Unsa man day? Unsa may output ani? Ang effect ana is mag-mind read ta. What? Mind reading? Mind reading. Sure ka? Try na to mind reading day. Sige. Sige, ano na lang. 52 cards, what the idea kung saan mga barahang makuha nimo pero pag touch yung isa card. Tapos ibutang nimo. Ikaw mo ginagawa di ba? I-shuffle pero wala daya. Shuffle na to ni diretso ibutang ha. Oh. Basta mo ni siya ha. Okay, shuffle no, shuffle. O sige ani. Pag matagnaan gihapon to nimo nga card, 500 pesos automatic. Wow! Sige. Lisoda eh. Sige, 500 ha pag matagnaan to nga card. Taro mo na to ni. Oo. Alam, maka 500 ko siyang magician na taga bro. So, maka 500 ko ni, way siguro. Oh, sige. Pag matsambahan. Sige, 500. Ani, sige. Ani ha, magbuhatag, anayin mong kamot doon, ayaw nagliho ka. Kung buhaton, magbutang kong baraha sa imuhang kamot. Kani. Isa ka baraha. Pero, tabunan mo siya, din mo siya liupon. Anayin mo ka, di ba yung kamot doon? Pag makuha na ko yung baraha, ako yung 500 ha? 500. 500 yun, seryoso, dalawa ha? Makuha niyo mong baraha. Wait lang. Kaya wala kang gariyak, at ang ibutang di, ang size, tabunis ha? Tabunis mo siya kamot, anak, tabunis. Wala siya Okay, check the regime sa kawa dyan. Tawa ha? Di ba kabantay ka na size na kamunggal gunitan nimo? Oh, size ka mong guys. Sige ingon daw yung bara, kay drawingon ako. Kay ingon. Ingon ako? Oo, kay drawingon ako. Kay ingon. Sige. 8 of diamonds. 8 of diamonds, 6 of clubs, turn to 8 of diamonds. Bang! Open it. 8 of diamonds. Klaro man usa to gay na 6 of ay kamunggay. Okay, karon nahimo ning 8 of diamonds. Siguro. Kamoy una makita ani ha. Ayoko. Easy 500. Tama, pildi ko ba? Pildi ko ba 500? Awas! Legit kayo ba? O sige, di ko masugot eh. Isa pa. Sugal to 500 mo. Sugal to 1,000 na. Pag mapildi, gyapon ko karon isa. Sugal to 500. Sige. Sugal ni 500. Sige, usbon. Ano na lang? Kuhaan dua ka joker, ato dua ka joker dala para walay daya. Dua ka joker. Okay, tanawa dire dua ka joker. Di kuha na kung dua ka joker. Ang nabilin is normal cards. Pila ka cards? 52 na lang. 52 na lang. Okay, sige. Sige, butang niya kuno ba. Tapos i-shuffle sa para walay daya. Ayan, niyo napasubo na jud ko ani ba? Nanhira mi diri para mag-basketball, napildi na ko ukuan diri, magician. Sige daw la, 0.1 card pag point sa kaparaha. Kani kana sige ko ah. Sige patanong sa ila. Okay, ha mo ni siya ha. Oh, wala kay nakita. Sige. Tapos ikaw mo butang or ako? Ako. Ay ikaw. Oh, na lang. Okay, mabutang ha. O kani ha. Oo. Yeah, kumakabalan na yan. Sige. Kunya, shuffle na ko. Sige, shuffle. So ane, sa 52 cards, paminaw niyo, makita na ko dili. Paminaw niyo mo. Feeling ako dili, oy bo. Dili makita. Ayun na lang atong i-shuffle ng barahan. Di ba sama sa akong before ko nag-start ng magic na ko duha ka barahan na ipakuha sa imong isang joker, di ba? So first joker, ayan, second joker. Tanawa ha. Duha ka joker na isa ka barang lutaw, mambak siya diri. Dagi. Daw mo ba na yung baraha? 1,000 generon. Okay, ready na mo? Hello. Ginambak. Wala ay kansip. Wala, di na ko pahit sa to. Tama na to 1,000. Tama na to. Daon na to ni.